Usa ka bayot gitulis sa usa ka taxi driver sa lapi kwintas og cellphone ang nadagit gikan sa biktima. Si Chona Carion sa report. Midangop sa Talisay City Police Station si Jason Lopez, 27 anyos, taga A. Lopez, Barangay Calamba, Dakben sa Sugbo. Kini aron i-report nga gituli siya sa taxi driver kansang taxi company nagbase sa Dakbayan sa Talisay. Matud sa biktima nga misakay siya sa mong taxi dito sa Barangay Basak, Dakben sa Lapu-Lapu aron magpahatod sa ilang panimay. Apan gingong pag-abot sa Chinese Cemetery diha sa Barangay Hipodromo, gitiunan siya og kutsilyo sa driver ug mideklarar og tulis. Nadala ang iyang cellphone, kwintas nga nagkantidad og 35,000 pesos o cash nga 5,000 pesos. Abi na ko butangan ng tubig ang atubangan. Niya kutsilyo na din kuha. Ma-action ko niya kuan. Kanang action ko kag dunggab. Ito gibiran lang akong kwintas akong nang gihatag niya. Nabawi ra ang iyang cellphone sa gibaligyaan sa tulisan og balor 1,200 pesos lang human na trace pinaagi sa JPRS. Dito nasuta nga ang pangan sa taxi driver mao si Giovanni Villamor, 35 anyos, lumad nga taga Pinamungahan. Tunti man pod nga mo-surrender ang nagbuhat sa krimen, ma'am. So we're just gonna wait for the suspect, ma'am, and then we're gonna deliver the suspect and the complainant, ma'am, to the police station that has the jurisdiction to the crime that happens, ma'am. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.